Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sa katapusan. Live na sadta, partner. Salamat sa Diyos sa panahon ngayong gihatag na sabka nato. Salamat sa iyang kaayo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Hallelujah. Mayong kapunon din sa atong naimutangan, kaudtuhon. Salamat sa Ginoo sa iyang pagpadayon sa pag-uban kanato. Hallelujah. O pagdasig kanato, nining atong naandan nga buluhaton, dinhi sa atong Facebook Live ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Andam na mausab kita nining atong padayunon nga ingnon pagatun-an o atong pagtulunan sa mga yatagan kita sa Dios sa panahon aron kita magkausa na usab sa lain na pod nga adlaw nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Nga bisan asa kamong dapitang among mga pagbati ug ang among mga pag-ampo sa kanunay nga naa kamong tanan sa maayong panglawas, himsog ug labaw sa tanan, himsog usab ang atong mga espiritu. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Dios ug ato gayong atagan og ingnon ta panahon ang atong ingnon ta mga kaigsuunan nga anaa gyapon sila sa kadasig sa pagpadayon sa pagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ug dili kini alang kanato kundi alang kini kaniya. Hallelujah. Kaniya nga nagmugna sa langit ug sa yuta. Nga diin gyatagan kita niya og maayong panglawas, gyatagan kita niya og inunta maayong panghuna-huna, so ato sab ibalik niya ang niya kanato kay wala man tay ato, no? So atong bation ang atong mga kaigsuunan, partner sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Asa man kamo karong dapita gipahimutang sa Dios sa upat ka suok sa kalibutan. Dinhi sa atong naimutangan sa tibuok Amerika do na pay kabuntagon ang mga ingnon ta na advance ta karon ato nibalik kita sa atong oras, no? O pasalamatan nato ang Ginoo niata karon sa kaudtuhon alas 12 pa dinhi sa atong naimutangan. Ug salamat sa Ginoo sa tibuok Isya na nataron sa kadlaw, no? Ug pasalamatan nato bisan pa man naagi apoy mga nagtukaw nining orasa, no? Sa tibuok Isya atong dapito ng atong mga kaigsunan diha sa Singapore, atong mga minahal sa kinabuhi asa mong dapita karon sa Isya, no? Ang gipaimutang sa Dios sa maing kamot. Sa tibuok sa Cambodia, no? Natay daghan mga kaigsunan usab diha nga gipanggamit sa Ginoo, nagapagamit upod alang sa iyang kausa. Diha sa atong mga kaigsunan po diha sa Taiwan, sa China, sa Malaysia, no? Hallelujah. Sa Davao, sa tibuok nasod, sa atong nasudnong Pilipino, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa atong mga kaigsunan po diya sa Korea, no? O sa Thailand. Sa tanan natong mga kaigsuunan, sa tanan natong mga minahal nga matig paminawan sa tibuok Amerika, tibuok Asia, tibuok Europa. Hallelujah. Atong mga kaigsuunan diha sa Germany, mga kababainan nga nagipanggamit sa Ginoo, daghan kay sila diha, no? Salamatan nato ang Ginoo nga ang Dios maayo gayud kaayo. Di gid siya buot nga nay usa ka nato nga mawala, mao nang iya ginang ipakatag ang iyang mga katawhan, ang iyang mga mamumuo sa tanang dapit sa tibuok kalibutan sa Middle East. Hallelujah. Maayong gabi usab diha. Hallelujah. Praise the Lord. Og salamat sa tanang mga OFW, labi na sa nasod na pinili sa Dios ang Israel. Salamat sa kalinaw nga magpadayon sa paghari niya ng dapita ug nga magmauswagon gayud ang naigugma ngadto kaniya. So kitang tanan magampo alang sa Israel. Atong dadon gayud na siya kanunay sa pagampo, no? Mao na gisugo kanato sa Biblia.
atong dadon na siya sa pag-ampo nga naagi kalinaw, no? O sa tibuok kalibutan nga wala untay mga mga kabingkil, no? Inoon na amang gidi man perpekto gani ang panimalay, mausab ang mga kanasuran apan mag-ampo kita nga naagayoy kasulbaran sa tanan nga mga kabingkil. Amen? So, padayon kita sa andam na ba usab ang inyong mga Biblia. Pansadi pa kita mo adto sa unahan, ayaw ninyo kalimti sa pag-share kining atong Facebook Live. Amen. Ay mo kalimot sa pag-share niini kay diya sa inyong pag-share kamo usay makapamunga. Mao kini ang pagpili sa Dios sa matag usa kanato. Wala kita niya pili aron nga wa tay buluhaton. Kundi dunay buluhaton ang Dios nga gihatag kanatong tanan, ang makapamunga kita og bunga nga mulungtad. Amen. So mao na sa ato pa commitment na nato ngadto sa Ginoo sa diyang muila kita kaniya, mudawat kita kaniya, motuo kita sa atong Ginoong Hesukristo, no? Sa ato pa dunay say buluhaton nga giandam sa matag usa kanato ug gikinahanglan po nato nga buhaton kay mao nay gikahimutan sa Dios. So di pa ko moadto sa unahan ato sing ihatag sa atong partner kung unsa po iyang ikasulti nga naa sa iyang dugan. Amen. Praise God. So imo ang panahon, partner. Okay, praise God. Kumusta og maayong udto sa tanan? Adlaw nga Lunes, Petsa 13 sa atong bulan sa Nobyembre. Amen. O ganiya, nasab kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kagalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Hesukristo, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa kong kapikas biti Canapi, makigkauban na sab kaninyo, sulod sa usa ka taon. Praise the Lord. Apan sa dili pa kita padayon sa unahan mga kaigsunan, mag-ampo na kita. Ora pa sa kayana. Aman, ikaw ang among Diyos buhi, gamhanan sa tanan, nagbuhat sa iyo taong sa langit. Ug wala nila in Diyos, gawas kanimo, Amen. Amahan, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao. Among Ginoong Hesukristo aron kanamo magluwas. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo samtang kami nangandam pa. Paingon ngadto sa among buluhaton, dihugi kaming tanan, labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong pulong ug ang tanan dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat kanimo lamang Dios Amahan, Dios nga Anak, Dios Espiritu Santo. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord, partner. Sige, siya wala na ko na siya bation. Napan atong bation, ang tanan natong mga kaigsunan. Wala pa tayo makita sa screen, partner. Pero naibalo kita nga ang Dios na sayod. Nga doon na gayoy mga tao nga nagpahipi. Meaning ato ang luyo sa screen, no? Ug nasayod sab kita nga ang Dios may muganti sa tanan nga nangita kaniya. Amen? Amen. Sa gikaingon ko na sa miaging adlaw nga Huwebes, nga ayaw gyud mo pagpalta, ayaw mo pag-absent karong adlaw. Kay atong tiwason katong atong episode nga atong gigagi pa support ni atong adlaw nga Huwebes, no? Diha sa ato ang inunta ato ang gisangyaw. Okay? So, atong topic, og andam na ba usab ang inyong mga Biblia? Andam na ba usab ang inyong mga papel, inyong ballpen, inyong journal, nga inyong kasulatan? Aron nga diha, usay di man guta kaabli dayon sa atong mga Bible og dali. So, pwede na ninyo nga basahon o isulat ang inyong mga madungog. Og diha ni ana, inyo usab kining panahon sa inyong mga pagpamalandong, no? Inyo kining maablihan og inyo kaning inunta katun-an og balik. Inyo kining inunta hatagan og balik og pagtagad. Kay bisan kami sa among inunta mga buluhaton, adunay panahon nga amo sana siyang balikon nganuman. Kay aron pa mabansay pagyud kita og dugang, no?
So mao na nga ikinahanglan nato tagdon kanunay ang atong basahon, no? Kanunay natong tun-an adlaw gabi kay diya sa tong pagtuon mapun-an pang atong kaalam kay balo samtang ang balang espiritu siyang magpadayag sa iyang mga kahibulungan ug katingalahang buhat. Okay? Amen. So diri atong gitun-an atong yaging Huwebes, no, nga unsa man nato pagbali ang atong mga kabalaka, no? Aron mahimo kita nga produktibo, no? So diri kung mabalaka kita murag mawad-an na taugana dili ba kung daghan tag kahadlok nagkabalaka kita o naatay mga gikagulan usay mawala na ang atong pagka-produktibo. Ngano man mopokus man ta sa atong mga kabalakan, mopokus ta sa atong kadlok, mopokus ta sa atong mga nagkalain-lain nga giatubang, pero ang kamaturan nagpabilin nga kung dili kita diha mo focus, doon na kita'y mga produkto nga mahimo. Amen? Sama na sa ato ang inunta, pagtanom. Kung mutanom kita dili ang tanan, no, mabuhi, no? So naagyoy mga atong itanom nga di sad siya motubo, dili ba? Apan sagad nga kung ang atong pagtanom naa sa fertile nga yuta o sa tambok nga yuta, di gina mahimo nga mamatay, no? Hinoon, gawas kon ang Dios mo ay magpatubo, makapamunga gayud kini. Amen ba? So mausab kini ang atong kinabuhi, no? Ato sa diayng bation ng atong mga OFWs, no? Sa ato ang nagkalain-lain nga dapit sa kalibutan, nga atong mga kaigsuunan nga naa sa pagpaningkamot, sa pagpaninguha, aron sa ilang mga pamilya, makatabang sila, no? Mga residents, mga immigrants, ang among mga pangindahay nga naagayod kamo sa maayong kamot. Kaysa mausab ka namo kaniadto sa diyang nanarbaho pa kami agawa sa atong nasod, na usab ang among pagpaningkamot, pagpaninguha, aron usab makatabang kita sa atong mga pamilya. Kay dili tanan sa pamilya gamiton, no? Mao nang usay duna gayoy usa sa pamilya kung dili magtinabangay, no? Usa ra gi mabug-atan. Apan mao kining giingon nga gikinahanglan nato ang pagtinabangay sama nining atong gibuhat karon. Ginahanglan nato magtinabangay kita sa buluhaton sa Ginoo. Kay kung gipatindog kita sa usa ka lawas, kinahanglan mag-inambagay kita. Amen? Musa diri atong dadon sa ato ang pag-ampo ang mga pulong atong pagasawan. Amen? Amen. Salamat sa mga signs sa heart, salamat sa mga signs sa likes, no? Apa nag-ampo kami nga inyo kining mahuman ang atong episode kay importante kaayo kini. Amen. Dalaygon ang Dios sa katapusan, mag-ampo kita, amahan, nga naa ka sa langit. Salamat o Dios sa panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios nga ikaw nagauban gayud kanamo, nasaid kami, nga wala gyud imposible kanimo. Nga kining tanan among pagabuhaton o Dios, imong panalanginan, ug siliyuhan nimo ang tanang dapit dinana ang imong mga katawhan, ang imong mga kanakan, ang imong mga pinili, ang imong mga diniyugan sa pagpamati niining imong tulumanon. Nga ikaw o Dios ang ilang madungog diha sa ilang mga dughan. Silyuhi ang tanang dapit sa imong hamili nga dugo nga walay mga kadaot kasamok nga maabot sa among taliwala. Nga hinunua iya ibubo mo kanamo ang gahom sa imong espiritu o magpadayag ka sa imong gamhanang mga buhat. Ang imong langit nun nga kaalam kay balog panabot mana kanamo nga amo pagyudugang mahisabtan kining imong mapulong aron niining kinabuhia ikaw may maipadayag ug dili kami. O pasalamatan na lang kanamo dan o Dios nga amo usab kining magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ingon nga maayo kining makahatag kanamo og maayong mga impluwensya ug amo usab kining ikabahin ngadto sa uban. Diin mo kami pagadadon sa matag adlaw nga naa kami sa among pagpanlakaw niining imong yuta nga imong giandam aron kanamo magpuyo nga malinawon inubanan sa imong gahom sa imong espiritu nga naa sa among mga taliwala
sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Yes, Lord. Amen ug amen ug Amen, amen. amen. Praise the Lord. So atong tan-awon unsay giingon sa ato ang mga Biblia. Convert worry into productivity. Unsa may gitudlo sa Biblia? Nga atong i-convert kuno ang atong mga kabalaka ngadto sa pagkaproduktibo, no? Say maingon tanong, unsaon ka nato pagkaproduktibo kung naatas ka balaka, naatas ka kaguol, naatas sa ingnon ta nagkalain-lain nga ingnon ta sitwasyon, no? Number 1 atong tun-an sa Biblia. Ang Biblia nagatudlo kanato nga magbaton kita og kahadlok sa Dios ug walay lain, no? Kundi may gugma kita sa atong tibuok kasing-kasing kalagunahona sa Dios, inubanan usab kana sa atong kahadlok ngadto kaniya. Dili kahadlok nga sama ng mahadlok tang na ikawatan, mahadlok ta kay naay mga dautan nga mga tao nga nagtinguha sa pagdaot sa atong kinabuhi. Dili ingon ni ana ang kahadlok nga atong bation ngadto sa Dios. Ang kahadlok nga magbuhat kita og sala. Amen. Niini ang kahadlok unsa may buot pasabot nga fear God, no? And you need to fear God and nothing else, no? Kung naigugma kita sa Dios, naagid tay pagkahadlok kaniya. Amen. Mubasa kita sa atong libro sa 1 Samuel kapitulo 12 bersikulo 24. Usa kini kabahin sa ato ang pagatun-an nga diin number 1 sa ato ang pagabuhaton aron mahimot ang produktibo niining kinabuhia. Amen. Matod pa niya diya sa libro sa Samuel kapitulo, ako sa mo basa. Ato siyang i-shout out ato pag umangkon si Dilia, salamat sa Dios nga naa ka nakapamati. Nak, salamat sa Ginoo, panalanginan ka sa Dios uban sa tibuok nimong panimalay. Amen. Praise No? God. Salamat sa Ginoo. So ay mo kalimot pag-share nining atong tulumanon. Amen. Kay kini dili ra ni para nato, para po ni sa uban aron kitang tanan dunay matuod nga unity, no? Kung naay unity nga gitinguha sa mga unsay nga ani, mga politiko, mas atong tinguhaon ang unity diya kang Kristo nga atong Ginuog manluluwas. Amen. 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 Diri nagingon diri sa atong mga Biblia, obey the Lord and serve Him faithfully with all your heart. Remember the great things He has done for you. Manigingon sa 1 Samuel kapitulo 12 versikulo 24. Mabasa kita diri sa ato ang binisaya. Palihog ko, partner. Okay. Apan siguro ha gayud ninyo nga motahod kamo sa Ginoo ug matinud-anon nga moalagad kaniya sa tibuok ninyong kasing-kasing. Inumdumi ninyo ang katingalahang mga butang nga iyang gihimo alang kaninyo. Amen. No, sa ato pa ang pagbatunog kahadlok sa Dios inubanan sa atong pag-acknowledge kaniya, no? Og nga do na tay respeto kaniya. No, na inubanan sa atong pag-acknowledge kaniya, pagrespeto kaniya, og niini nga sa atong pag-acknowledge niya sa atong pag-respeto kaniya, inubanan nga makaila kita niya nga siya may gamhanan nga Dios. Amen. Amen. Kay gamhanan man siya sa ato pa atong ma-recognize no nga diya sa iyang pagkagamhanan nga niya kanato aduna kitay wisdom, no? Ihatag niya kanato ang wisdom ug labaw sa tanan ang kapasayloan sa atong mga sala. Amen. Kay matod pa niya, hinumdumi ninyo ang katingalahang mga butang nga gihimo alang kaninyo. Nga iyang gihimo alang kaninyo. Sa ato pa, buot sa Dios ipahinumdum kanato unsay iyang mga katingalahang butang nga gihimo alang kanato, no? Nga dili kita may kalimot sa unsang mga butanga nga iyang gibubo diri kanato, no? Sa mga ang atong pagtahod inubanan ang atong kahadlok inubanan sa atong pagtahod ug pagrespeto ngadto kaniya atong makita ang mga kahibulungan butang iyang gibuhat
sa matag usa kanato. Amen. Amen. So gikinahanglan nato una fear God and nothing else, no? Kung naatay lain buhaton kaniya ngadto sa Ginoo, no? Ikinahanglan ang respeto, no? Tungod kay siya balaan man. So gikinahanglan nato respeto ang iyang pagkabalaan ug ang iyang pagkagamhanan. Ug diyan niini atong i-recognize nga siya mao'y naghatag kanato og ingon ta kaalam ingon man ang kapasayloan sa atong mga sala, no? So humaniana masayod kita sa atong value ngadto sa Ginoo. Ikaduha, number 2, no? Masayod kita unsay balor nato ngadto sa Ginoo. Kinahanglan masayra nato kung unsa gayud ang atong ingnon ta value. Unsa may binisaya sa value? Balor, no? Balor, no? Sa ato pa, kinahanglan masayod kita ni ana kung unsay atong balor ngadto sa Ginoo. Na ikaduha, sa atong pagkabalaka, kung ato nang taguan pirmi sa ato ang kinabuhi ang kabalaka, sa ato pawata kaila kung kinsa unsay atong balor ngadto sa Ginoo. Ato mabasa sa atong libro sa Episo kapitulo 1 bersikulo 4. Atong tan-awon unsay giingon diya sa atong mga Biblia. Sa Episo palihog ko lang. Partner, salamat sa Ginoo. Episo kapitulo 1. So atong makita diya unsa gayud kadako ang atong balor sa Ginoo. Matod pa diya sa atong mga Biblia. Hallelujah. Episo kapitulo 1 bersikulo 4. Matod pa diha. There is one body and one spirit, just as there in one hope in which God has called you. Sa ato pa, unsay gingon sa atong binisaya, ato kining basahon sa atong libro sa binisaya. Hallelujah. Basahon ta kini sa atong binisaya kay naaman ta sa atong bersyon nga bisdak. Anyway, chapter 1 verse 4, okay? Sa atong binisaya. Palihog ko, partner. Okay. 4. Okay. Bisan sa wala pa buhata ang kalibutan, ipili na kitang daan sa Dios nga mahimong balaan ug walay kasaway sa iyang atubangan. Pinaagi sa atong paghiusa kang Kristo. Amen, no? Ato Tungod pa? sa gugma sa Dios kanato. Okay, salamat sa Ginoo, no? So salamat, partner. So wala pa buhata ang kalibutan, no? Gipili na kita sa Dios daan. Sa ato panganuman, gipili na kitang daan sa Dios. Unsa may katuyuan sa Ginoo nga gipili kita niya. Dato mas. Even before the world was made, God had already chosen us to be His through our own union with Christ. To be His through our union, we would be holy and without fault before Him. Dato pa. Sa wala pa buhatang kalibutan, gipili na tadaan sa Dios. Dako na tog balor, no? Dili kay balor nga unsa lang na, gipili na tanyang daan para mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan, pinaagi sa atong pagkayusa kang Kristo tungod sa iyang gugma kanato. Okay? Gilaliman ka anang balor nato, dili ikatandi ang atong balor ngadto sa Dios nganuman. Kung mahibalo kita sa atong balor ngadto sa Ginoo, luyo sa atong mga kabalaka, mahimo gyapon tang produktibo nganuman. Kung kita ang gipili sa Dios before the beginning of the world, sa wa pay itsura ang kalibutan, no? Ang hinungdan nga mao, nga gusto niya nga iyang ipakita sa pinaagi sa iyang gugma nga wa gid tay ingnon ta sala bisan pa sa atong pagkakita. Diba? Limang kana. Nganuman,
Because of His love, no? Tungod sa iyang gugma. Og diri naka-decide siya, pinaagi kang Kristo Jesus, nga mahimo gid niya nga mga anak. Amen. Manigingon niya sa 5, palihog ko partner, padayon og basa. Ha? Nga mahimo niyang mga anak. See? Okay. Sige, palihog ko. Giplano na niyang daan nga kita mahimong iyang mga anak, pinaagi kang Jesucristo. Kini sumala sa iyang kagustuhan o kabubuton. Amen, no? Ito pa. Siya nag-decide, ani, no? God had already decided that through Christ Jesus, He would make us His, that He would make us His children. This was His pleasure and purpose. No? Iya gining kabubuton. Sukad sa sinugdanan pa, nga may matan niyang mga anak. No? Doon na siya nagtuis niini. Nga matod pa niya, wala pa tamahimong mga anak sa Dios. O klaro ba yan ng Biblia? Ato ba di aning tuison ang Biblia? O dipindi na nimo kung imong dawaton nga, imong ilhon nga, nahimo kang anak sa Dios, dili pinaagi sa imong buhat, kundi pinaagi sa iyang kabubuton, sa iyang kagustuhan. It is His pleasure and His purpose, no? Nga iya gyud kang angkunon nga anak, nya mo dumili pagidta, mo biya pagidta ni anak nga pagtulon ana, no? So dili ka mahimong produktibo, kundi ka mahimong anak sa Dios. Kung imong ilon nga dili ka anak sa Dios, sana pagka-produktibo, di ba? So, magpabilin ka sa imong kahadlok. No? Magpabilin ka sa imong kabalaka. Magpabilin ka sa imong kagulanan. Apan kung anak kita sa Dios, sa ato pa, gitagaan ta niya sa tanan nga naa kaniya. Amen. Itagaan kita niya. Apan dili sa nagpasabot, kung gitagaan ta niya sa iyang tanan, maglingkod na lang sa tawa na tay buhaton. No? Naagit tay buhaton. Amen? So diri atong makita kung unsa ang katuyuan sa Dios. Know your value to God. Ato pa know, hibaw-i unsa imong value, no? Unsa imong valor ngadto sa Ginoo, no? So mahimo kang produktibo kung nakaila ka sa imong kaugalingon kinsa ka nga anak. Amen. Amen. Kinsa imong ginikanan, kinsa imong amahan, no? Ay paging nga, akong amahan mo ning akong amahan. Ibutani mo imong amahan sa imong nga mo'y matod pa sa mga binisaya, mo'y nagligwat nimo, no? Well, di man nato ilimod kay gigamit silang instrumento sa Dios ingon nga atong mga tawhanon nga mga ginikanan. But the reality is ang atong tinuod nga amahan ang Dios sa tanang mga Dios. Amen. No? Mo ni ato ang amahan kay siya mo'y nagpakataw nato sa sabakan sa atong tagsa-tag sa kainahan. Amen. So diri ikinahanglan nato nga naatay pulong sa Ginoo nga atong kuptan aron sa panahon nga naata sa atong kaguol, naata sa atong mga problema, naa sa atong mga kasinatian, naa sa atong mga inunta nagkalain-lain nga sitwasyon, o naata sa isolation natong period, no? Kay balo bata ng isolation period. Kana bang murag na priso na lang gyud ka sa usa ka dapit nga di ka makalihok tungod kay daghan kaayo ka og ingnon gikahadlukan, no? Daghan kay gikabalakan, daghan kaayo ka og ingnon ta di ka kamubuon, no? So naa ka sa imong isolation period. Kung magpabilin ka diha, di ka mo ila, di ka mo dawat sa imong pagkaikaw nga anak ka sa Dios, kay daghan pa kay kag huna-hunaon din. Magpabilin ka nga naa ka sa imong isolation nga dapit, no? Apan kung mo ila ka nga ikaw anak sa Dios, mugawas gyud ka sa imong lungag. Mugawas ka sa imong langob, sa imong gitaguan, sa imong kahimtang, ano man. Kung kay anak ka sa Dios. Kung di ka magpakasala, kung wa kay sala o naa kay sala, ikinahanglan nga makig-istorya ka sa Ginoo aron nga dili ka ginapos. Amen. Sagad ang maghatag kanatog kahadlok kung naatay mga sala nga nahimo batok sa atong Dios o ngadto sa atong isig katawo.
ug mao kanay number 1 atong pagabuhaton kay kung musugid kita sa atong mga sala, apan kung hipuso natong atong mga sala, musamot kita nga naa sa ato ang ingnon ta langob daw di ta kamubon, no? So kinahanglan nato nga ikumpisal ang atong mga pagkulang. Now, number 3, trust the Holy Spirit. Kinahanglan natay pag tuo o ay pagsalig sa balaang espiritu. Ato nang mabasa sa atong libro sa Episo gyapon kapitulo 1 bersikulo 13 o 14. Atong tan-awon palihog ko, partner. Sa 13 o 14 mingon, and you also become God's people when you heard the true message, the good news that brought you salvation. You believe in Christ, and God put His stamp of ownership on you by giving you the Holy Spirit He had promised. So number 14, so the Spirit is the guarantee that we shall receive what God has promised His people, and this assures us that God will give complete freedom to those who are His. So let us praise His glory, matod pa diri. Sa atong basahon, sa atong binisaya. Okay. Nindot kaayo ni nga, ingnon ta, pagtulunan nga ato kining makatunan. Hallelujah. Sige, palihog ko, partner. Kung kamo usab nahimong anak kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran. Amen. Ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Amen. Sa dihang mutuo kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timailhan nga kamo iyan. Oh, ginlimang ka, no? Sumutuo kita sa balaang espiritu. Okay, sige. Padayon, Sa partner. 14, kining Espiritu Santo mao ang kasiguruhan nga madawat nato isip iyang mga anak. Ang saad sa Dios nga maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan. Tungod niini pagadaygon siya. Amen. Praise the Lord, no? Sa klaro kayo nang gisulti diya sa Biblia, no? So kinahanglan natay pag-acknowledge natay pag-ila, no? Nga ato gayong saligan ang balaang espiritu kay siya mao ang patik diri kanato. Amen. Siya ang gipatik diri kanato sa amahan. Ang atong amahan nga naa sa langit. Nganong gipatikan man ta aron dili ta magpabilin sa atong naimutangan nga muratag wala nay paglaom tungod sa atong mga kahadlok, kabalaka, kaguol, problema, no? Usala, bisyo, no? Kanang tanan, makagawas lamang kita ni anang tanan atong mga gikadlukan o atong gikabalakan kung muila kita kung kinsa wala ang espiritu nga mo iyang gipatik diri kanato, no? Gilalimang ka. So, kung mao kini nga nadungog na nato ang maayong balita nga naghatag kanatong kaluwasan ug mituo kita kang Kristo. Sa ato pa walay rason nga wa kapatiki. Pinaagi sa imong pagtuo gipatikan kita sa Dios. Pinaagi sa paghatag kanato sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, no? Manay gisaad niya sa libro sa mga buhat, no? Sa ato pa nga ang mga tinun-an niya wala palakta kay para nga mudawat usa sila sa balaang espiritu nga gipadala sa amahan samtang siya ikayab ngadto sa langit. Amen. Dili padala ang balaang espiritu kundi siya makabalik ngadto sa amahan. Amen. Apan tungod sa kasagaran tuison pa na sa mga tao nga diin nakulangan sa ilahang ingnon tarason. Apan kun ako sa akong dapit, di na ko mangitag rason oy kung ang pasalig sa Dios mao kini. Tungod kay ngano man, kung sigurado ang Dios nga ato ang Ginuog manluluwas nga may naghatag kanatog kapasayloan sa atong mga sala, nganong magdaghan patag duha-duha, no? Mao ning niingon siya dinhi, unsa man ang patika sa Espiritu Santo nga niya kanato, mao kanay timaan nga kita iya sa Dios. Amen. Amen. Praise God.
ug kay iya man kitang espiritu mo ang mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios. Amen. Okay? Praise God. Unsa man ang saad sa Dios nato nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Okay? Hingpit nga kagawasan dili kanang hingpit nga kagawasan that is more than enough. Wa nay makalabaw pa ni ana nga kagawasan nga gihatag sa Dios diya kanimo. Sa diyang miila ka kaniya nga imong Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Now, may mong produktibo ang imong kinabuhi. Produktibo ang imong kinabuhi. Kay miila ka kung kinsa ka sa iyang ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Now, ang ikaupat, dali na kay tang oras, sapit na maurot na itong usa ka oras. Apan pwede ninyong balik-balikon pagpamati. Kay aron nga, madasig pagyud mo sa inyong pagkinabuhi diya sa espiritu o sa kamatuoran. Amen. Kay kini nagkinahanglan ni og kanang ingnon ta pagkinabuhi sa espiritu sa kamatuoran. Kay kun di ka ingnon ta mataw pag-usab, di ka mapuno sa Espiritu Santo. Hindi ka mutukan Kristo, di ka magpapuno kaniyanan. Mamiss gyud nimo kining iyang saad, no? So diri ang ikaupat, don't miss the point of light. Ayaw kunog wag tanga, no? Don't miss matud pa niya ang punto sa imong kinabuhi. Unsa may punto sa imong kinabuhi? That God so loved the world and He gave His only begotten Son, and those who ever believe it in Him should not perish. Amen. Praise God. Siya may magagiya ka nato sa atong pagkinabuhi. He will guide our lives, no? He will lead us into the everlasting happiness. Di lang kay kanang karon ra atong pangningwaon, mahanaw ra na. Kundi atong paningwaon, mamahimot ang produktibo, dili pinaagi sa atong kusog, kundi pinaagi sa Espiritu sa Dios nga niya kanato. Nga di nagsaad kanato, nga tagan taniya sa kinabuhi, nga walay katapusan. Sa diyang nituo kita kang Kristo. Amen. Amen. Praise God. Ug ang maong kinabuhi nga walay katapusan, this will lead us into eternal happiness. Wa natay kagulanan dito, wa natay kadlukan, wala natay mga pagkulang, wala na tanan. Matod papahira na sa Ginoo atong mga luha. Ato pa, magdaig na lang ta sa Ginoo, no? Wa may nakaadto pa kanato. Apan kung nito kita sa maayong balita, wa nay daghan question. Kay ang nagatuo sa bisan sa usa ka pulong nga iyang madungog, muturok kadto sa iyang kinahiladman, mulipang kadto, mugamot kadto og mamunga kana og bunga nga mulungtad. Amen. Praise God. Mana mahimo kang produktibo, ano man. Kay di nimo i-miss ang punto sa kinabuhi nimo. Kay ang punto sa kinabuhi, wala din sa yuta. Amen. Wala din ining kinabuhi. Apan ang punto nato nga mao, nga doon na kitay, walay utlanan nga kinabuhi. Kay mao kanang importante nato. Mahimong maato ang tibok kalibutan ug mawagtang ang atong kalagnan. Wa gid tay mahimo. Amen. At tutapon nita sa kalayo nga nagdaba-daba, kalayong walay pagkapalong. See? Nan ikalima nagaingon diya nga ato gayong i-release ang mga butang nga walay mga kapuslanan. I-release nato, no? Ato na mabasa atong basahon ng atong Psalms chapter 56 verse 3. Palihog ko, partner. Salmo kapitulo 56 versikulo 3. Hallelujah. Kung atong pamalandungan, gikinahanglan ato ning ingnon ta tagaan gayud og pagtagad tungod kay sa atong pagpamalandong ato pagyong masabtan unsay giingon sa Ginoo. Amen. Salmo 56. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Versikulo
3, tanaw na to sa giingon sa atong mga Biblia. Matod pa diha. When I am afraid, O Lord, matod pa ni salbista ni David. When I am afraid, O Lord Almighty, I put my trust in you. Mahadlo ko no siya, akong isalig nimo, akong ibutang akong pagsalig. Ikaw kuno paliw ko sa imong binisaya. Kung bation ako kahadlok, musalig ako kanimo. Amen. See? Musalig ako kanimo. Manigingon sa salmista ni David, salbista ni David. When I am afraid, so ato pang isalikway nato katong walay mga kapuslanan. Sama sa atong kahadlok ato nang isalikway, kaguol, no? Problema, suliran, di ta magsigig kumkum ana, di kita magsigig puno sa atong inunta sa atong kaugalingon og mga basura. Wala gingon mga basura na. No? Atong kaguol, atong mga nagkalain-lain nga gyunahuna, no? Usahay sa atong mga kaguol, pirmi lang tang ingon tagubot atong pangunahuna, no? So gusto sa Ginoo nga ilabay nato ang mga butang nga walay mga kapuslanan. Dili butang nga material, no? Kay kana imong ang imong kaguol, ang imong unsa na mga problema, di ba na siya makita? Di ba? Mo na bitaw magkinabuhi kita diya sa espiritus ka matuoran ug magtuo kita diya sa espiritu, dili kita mo tuo sa atong makita, no? The just shall live by faith. Makita atong pagtuo mo'y atong ikinabuhi, dili nga magkinabuhi kita diya sa makita. Kay kun ang makita atong ikinabuhi, perdita. Amen. Now, ang ikaunom, trust God. Trust God's care and provision. Anto taniya mo salig sa ato ang mga iyang pag-atiman kanato, ang iyang pagsangkap, no? Sa diya nga may numdum kita sa diyang ihalad sa Ginoo si Abraham nga nangayos ang Dios sa iyang anak, no? Naningon siya nga ihalad nimo nako ang imong anak, no? Ug miingon siya nga wala siya nangayo, wala siya nagbalibad sa Ginoo. Ato na mabasa sa Genesis chapter 22. Wala siya mabalibad sa Ginoo. Wa siya kibaw kung ang iyang unahuna, no? Naninood siya nga kaybaw siya nga ang Ginoo mao siya magbanhaw sa iyang anak. Pero wa siya kaybaw nga ang iyang padulngan, ang iyang anak nga mao iyang halad nga tagaan siya sa Ginoo, no? Apan sa diyang nangutana ang iyang anak tay, niya man kay sugnod, niya man kay kuan, unsa man day imuhang ihalad, unsa may tubag siyang anak, Samahan. aw sa iyang amahan, di ba ningon siya God will provide, no? Sa ato pa ni atong bukira nga din gidala ni Abraham ang iyang anak, ang iyang naibawan nga ang Dios mo provide niya sa iyang ihalad. Amen. No? Mao kato nga, mo tong gitubag niya iyang anak, mausab kini kita. So di kita mo salig sa atong kaugalingon nga pangunahuna. Kay ang Dios na ibaluon say atong ihalad niya, unsay atong ugma. Ug unsay may tabo kanato, atong basahon kana sa libro sa Panultiyon Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6. Nga di kita mo salig sa atong kaugalingon nga kaalam, adto ta sa Ginoo mo salig, no? Di nato inon nga kita mo ay mag-provide kundi ang Ginoo mo ay mag-provide. Amen. Amen. Kapitulo 3 sa atong libro sa Panultihon, versikulo 5 ug 6, matud pa diha sa atong 5 ug 6. Hallelujah. Matud pa niya diha. That is trust in the Lord with all your heart. Never rely on what you think you know. Remember the Lord in everything you do, and He will show you the right way. Okay? Manigingon niya sa 5 ug 6. So, basa palihog sa imuhang binisaya, partner. Okay. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong gibuhat.
ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Amen. No? Sa ato pa, doon lagi pagtudlo ang Ginoo sa matag usa kanato sa diyang maadto kita niya mo salig. Amen. Di kita mo salig sa atong kaugalingon nga kaalam kay wala kining kaalama kung wala siya diri kanato. Amen. So gikinahanglan nato siya nga siya mo'y ato agay yung saligan. No? Kita magsalig sa atong kaugalingon nga kaalam. No? Kung siya ang provider sa ato pangadto kita niya mangayo. Amen. Now, ang ikapito unsa pangitaon nato ang gingharian sa Dios. Amen. Seek God's kingdom. Mo ni gingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. No. Sa ato paunahon sa nato ang Ginoo pagpangita, and all these things will be provided unto you. No. I-provide ta sa Ginoo sa uban mga butang o sa tanang mga butang sa diya nga siya ang atong unahon. Amen. Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. So ato gayng tan-awon kung maadto kita niya mo tutok. Dili ta mo tutok sa atong mga problema, di natututukan atong kagulaanan, mga problema, mga bisyo, mga unsa man kana, kundi mo tutok kita ngadto kaniya. Kaysa atong pagtutok kaniya, siya ang mag-provide sa matag usa kanato. Amen. Nga bisan pong kulang ang naa kanato, He is able to multiply what we have. Amen. Atong ibaw-an nga sa ato ang Biblia katong 3 ka isda og 5 ka tinapay sa bata, no, nga gikuha ni Hesus, ug mao katoy iyang gibahin-bahin sa mga tawo nga nag-alirong kaniya samtang nagpamati sila sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga nagtudlo si Hesus, no. So mao sab ni kita, kung siyang atong unahon naagi provision, no. Dili gid ta pasagdan sa Ginoo. Kay ngano iyan ang saad. No, iyan ang saad. Gikinahanglan nato nga kung wala tay means kana bitang kulang ang atong means, kulang ang atong resources o kulang atong provision, atong una-unaon nga siya gamhanan nga motagbo sa tanan natong panginahanglanon. Amen. Magkinaon samantana agid siya magpaluyo sa atong mga kinabuhi kay siya man ang atong giuna. Amen. Giuna nato siya, wala nato ingnan nga ang atong gi-prioritize ang ato ang mga problema, no. Sagad usay ang atong i-prioritize ang atong problema. Ining meta mag Bible study ta, ay isa pa kay manlaba pa ko oy, daghan kay kog labhonon, no. Digyo ka kamao moingon nga, oh sige unahon sa nakong Ginoo kay tabangan ako niya sa kong labhonon, no. Usay mangitang dili mag-Bible study sa ta. So, maninda pagyug ko kay wa pa ko'y halin. No? O mangwarta pa ko, trabaho pa ko, overtime pa ko, kay nako'y dako nga bayranan. No? Ingon ni anak kita. Dili ba? Ang atong pasalig, ang atong kaugalingon makahimo sa atong mga wala. No? Sa tanan nga atong problema, nagtuo kita nga kung wala ang Dios sa atong kinabuhi, makahimo kita. Mao ni sagad may tabo sa tao nga naa siya sa iyang kasinatian, nagpabilin nganuman. Kay wala man niya unahang Ginoo. Dali mag Bible study ta unya na naoy kay naabag koy adtuon na pa koy lakton. Wa nay oras gabiin na. Di ba? Ingon ni ana. Kasagaran ingon ni ana gayud ang mahitabo. Dili ato ta simbahan kay mo tabang sa ta didto kay tay bulaton. Ay unya na gud na oy kay ngano digyo ko ka lugar. Pero nalimot ka nga si may naghatag nimo gininawa. Si naghatag nimo ni anang imong lawa, si naghatag nimo anang monang sagad may tabo masakit ang tao. Tungod kay ang iyang ginahuna, ang iyang gyung kaugalingon. So ini kasakit na mangayo na siya sa Ginoo. Uy, ampuin taon ko ninyo kay labad akong ulo. Iampuin taon ko ninyo kay nasakit ko. Iampuin taon ko ninyo sa paayo paglawas. Di gyud unahon ang Ginoo. Okay? So mao kini ang problema sa katilingban. So gikinahanglan nato nga unahon nato ang Dios. Liyo sa atong kawadon, unahon i-prioritize ginato ang Ginoo kay human ni ana. Diha sa ayang gugma kanato, no? Siya maoy
muatiman kanato. Amen. Hallelujah. Dili nato i-prioritize ang Ginoo nga ingnon ta para lang sa ato ang unsay atong interest usay ato nang i-prioritize ang Ginoo tungod na sa atong kaugalingon nga interest na natay interest. Dili nang interest sa Ginoo, dili na ang purpose sa Ginoo. May atong tumong. Amen. So mao kana may tabo sa tao. Apan nagpasalamat kita sa Dios nga niining atong gibahin nga pagtulunan, nagampo ako nga aduna kitay nakatunan. Amen. Amen. Kitang tanan naa sa atong mga kaluyahon. Apan gikinahanglan mo fight kita inaagi sa mga pulong nga atong nadungog. Kay kundi ni nato ikinabuhi ang pulong sa Dios nga atong nadunggan ug atong nabasa, kawang lang gyud ang tanan. Di kita mo asinso. Amen. Amen. Naarata sa pag-asinsong gamay, balik na sa ta sa uno. Ingon ni ana ang kinabuhi sa tao. Aban sa dihang unahon nimo siya, naagid ang imong pagtamod, naagid ang imong kahadlok sa Dios, mao nang imo gid siyang unahon, mao nang imo gid siyang i-prioritize sa imong kinabuhi. Ang Dios na sayod unsaon kaniya. Amen. Sama sa usa ka byuda, naghatag siya siyang usa ka dako. Ang uban nag-prioritize sa ilahang negosyo, dagko kay silang negosyo. Ang sali nila mo'y ihatag. Pero ang byuda, ang tanan niyang kabuhian gihatag sa Ginoo. So unsay nahitabo ato, di ba? Si Jesus mismo nagpaantaw sa naghatag nga malipayon. Itong pagpangalagad sa Dios tinud-anay gayud, tibuok kasing-kasing kalagunahon na og kusugnan diya sa imong nimutangan. Mausab gayud ang imong kinadagan sa imong kinabuhi. Amen. Kitang tanan adunay mga kaluyahon, but we have to fight for it. Saon pag-fight nato ang pulong sa Ginoo. Gamito nato na nga hinagiban sa atong pagkinabuhi. Kay niining kinabuhi wala mangita ang Dios sa atong bahandi. Ang iyang gipangita ang atong kasing-kasing sama ni David. Si David, nagtuta si David, makasasala, kasala siya. Pero tungod sa iyang pagpangita sa Ginoo, he seek God first sa iyang kinabuhi. Luyo sa iyang pagkamasalaypon, luyo sa iyang pagkamakasasala. Kaya nakasala, manggid siya. Pero nagpaubos siya sa Ginoo. See? Wanang respeto niya sa Ginoo, number 1 gina, aron tamahimong produktibo. Hinanglan natay fair God, natay kahadlok sa Ginoo. Ug aton tutukan gayud ang Ginoo sa kanunay. Di nato tutukan ang atong kaugalingon nga diin wa tay mahimo ug wala siya. Usa nining kahaponon, kun diya sa imong nahimutangan, nakatun ka ug aduna kay nakatunan ug dunay kay gusto ug duna kay nadungog nga diin ni kontra sa imong dughan nga kinahanglan imo nang buhaton aron nga mausab ang dagan sa imong kinabuhi. Oras na aron imong pasudlon si Kristo sa imong kasing-kasing. Nga siya mo ay magdumala niya ng imong kinabuhi, siyang imong paharion, siya imong i-prioritize, siyang imong tagaan og pagtagad, no? Nan, ato kining dadon sa pag-ampo. Sabat sa atong pag-ampo, kay diin nag-ingon siya sa Gipadayag Kapitulo 3, versikulo 20, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. O kung may makadungog sa akong tingog, o muabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya, mukaon sa uban kanako. Kining maong imbitasyon na, dili ni imbitasyon sa ingnon taong walay pagtuo. Kundi ang pagtuo nimo ngadto sa Dios may makahimo niimo niini. Amen. Kay diya sa imong nahimutangan, wala ka mamati sa aksidente o sa imong kagustuhan, kundi pagpili ka na sa Dios diya kanimo aron makapamunga ka, aron makalakaw ka, makapamunga ka og bunga nga mulungtad. Kay moabot ang panahon nga kung ikaw gitawag karon naay panahon nga diya ang imong kinabuhi, ang imong mga pagsulay, ang imong mga problema, ang imong kahadlok, ang imong kabalaka, mahimo ka na nga buhing testimonyo alang sa iyang kaymayaan o kadungganan. Amen. So mag-ampo kita.
Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, kini maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Kung ilaka kang Hesus nga imong Ginoong manluluwas, o sa kinasingkasing mo tuo ka, na siya mo gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, nan makabaton ka sa kompleto nga kagawasan. Amen. Mag-ampo kita. Sabat sa atong pag-ampo, imo ani nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Atong itaas ang atong makamot ngadto sa Ginoo. Og diin siya may nasayod sa imong nahimutangan. Asa ka mang dapita nga nagpakadungog niining maayong balita. Ayaw gyud paglunga, kay ang Dios nasayod kanimo og siya mo ay tag-iya kanimo. Og niini sa imong pagtuman sa kabubuton sa Dios, imong maangkon ang saad niya. Amen. Salamat o Diyos samahan. Sige, sabat sa pag-ampo, mao kining atong mapag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Amahan namo nga naa ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ani amidola ko kanimo, Dios. Ani amidola ko kanimo. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako. Pasaylo sa ako. tanan kong mga sala. Sa tanan kong mga Nga sala. nahimo. Nga nahimo. Batok kanimo. Batok Sa kanimo. pulong. Sa pulong. Sa buhat. Sa buhat. Ug sa unahon. Ug sa una. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Hugasi ako Hugasi sa imong hamili nga dugo. Sa imong hamili Sa nga tanan kong sa pagkadautan. tanan kong pagkadautan. Gikan sa akong pagkahimugso. Gikan sa akong Sa sabakan sa akong inahan. Sa sabakan sa akong Ug hangtod nining panahon na. gantod nining panahon. Ug mila ako kanimo. Umila ako kanimo. Nga ikaw akong Ginoo. Nga ikaw akong Ginoo. Ug nagato ako. Ug nagatuo. Nga ikaw mo ang gibanaw sa Dios. Nga ikaw mao ang gibanhaw sa Dios. Gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Sukad nining orasa. Sukad nining oras. Giablihan ko Giablihan ko nga akong nga kasing-kasing. akong kasing-kasing. Og sumulod ka kanako. Ug sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na ang maghari diri ang kanako. maghari diri kanako. Ikaw na Ikaw na ang magtudlo kanako magtudlo sa ka pag-alagad kanimo pag-alagad ka sa tibokong kasing-kasing, kung kasing sa tibokong kalag, ibo ko ka lang. una-una og kusog, Una-una ug ug sa pagsimba kanimo sa pagsimba sa espiritu sa espiritu, ug sa kamatuoran. sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat, Ginoong sa imong Hesus. mga pulong Sa imong nga mga akong pulong, nadungog nga akong nining nadungog, orasa. nining oras. Ug salamat Ug sa salamat kapasayloan sa sa kapasayloan akong mga sa sala. akong mga sala. Ug isulat Ug ang isulat akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa sa kinabuhi. basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo, Sa ngalan ni Kristo. kini akong gipangayo Kini o akong gipasalamatan. gipasalamatan. Amen. Ug amen. Amen. Ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. O kagidawat mo na si Jesus nga imong Ginoong manluluwas. Nagaingon ang Biblia sa libro sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Alang ni adtong midawat ug miila kaniya, na gihimo na niya, o mahimo na siya nga anak sa Dios. Amen. Amen. Praise God. Okay na himo naman tang mga anak sa Dios, diya sa nanghingapin, yang grasya. Yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. So ang walay puas nga panalangin na anak kanato ang ato na pag-claim sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang pulong sa Dios nga atong gisawan ug atong gituhuan, madawat nato ang tanan nga saad sa Dios sa diyang kita usab anaa nagpabilin kaniya. Amen. Amen. Praise God. Ay kung di na ta magpabilin kaniya, unsa ang pagpabilin niya iyang mga saad kanato. Amen. O sa niini, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Magsunod ka lang nining atong tulumanon sa matag adlaw aduna kitay everyday Bible study group nga diin ato nang nana sa live no sa atong Facebook. Pwede mo magpadayon sa pagpamati ni ana nga diin nagapanudlo kana sa pulong sa Dios. Amen. Mahimong dili ako ang matag adlaw nga na-assign diha pandunay pastor yang gi-assign sa Ginoo. Ay mga kapastoran nga gipang-assign sa Dios sa tagsa-tagsa kabuluhaton. Diin siya mo ay naghatag ni ana og kaalam kay balog panabot aron makapadayon kita sa paghisgot sa maayong balita
Kay kining maayong balita gikinahanglan nato sa matag adlaw. Amen. Usa mag-ampo ako alang kaninyong tanan nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom magapuno kanatong tanan sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya ug nga makapadayon kita sa pagtubo sa atong paglaom pinaagi sa gawom sa Espiritu sa Dios nga niana sa atong mga dughan. Amen. Ug diyan nagpuyo naman siya kanato padayon kamo ayaw mo paglunga sa matag adlaw nga naa kita sa atong live matag adlaw sa Lunes ug matag Huwebes ug sa susama ang oras alas 12 sa udto diri kay nausab man ang atong oras. Amen. Og sa danang dapit nga diin anaa kamo usab sa pagpamati sa ato ang radyo ang kamatuoran sa Biblia. Pwede sa nung live sa ato ang radyo no. Facebook live gyapon na sa atong live broadcast sa radyo. Sa atong 540 radyo DYRB Radio Pilipino Cebu. Amen. Kung karatang inyong mga radyo na sa kabukiran unahan mo sa ato ang inuntang lugar sa Subo, pwede mong maadto diretso sa ato ang Facebook Live. Night Facebook Live sa radio broadcast sa atong DYRB. Basta pangita lang na ninyo na anan sa akong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himay, ang tanang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoong manluluwa, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Pwede sa diay mo magpadayon sa pagsunod kanato sa atong YouTube, no? Subscribe po mo sa atong YouTube. Amen. Praise God. O i-share ninyo mga kaigalaan, mga kaparintihan, mga kaanakan, mga kaigsuunan. Itang tanan, ato ning tabangan sa pag-share. Kay daw samara nga, kamu usad nakapangatkat sa kabungturan aron pagsangyaw sa maayong balita. Amen. So ako nang ihatag ang panahon sa akong kapartner aron siya ang motapos. Amen. Amen. Praise God. Mga kaigsuunan natapos na sab ang atong panahon. Dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung naduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimo inyo kini ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangitaa lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kagalaan, mga minahal namong katawhan sa Dios, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Piti Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Jesucristo maanaa kaninyo. Amen. Hallelujah. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalangdong gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahanapan. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Busa hangtod sa sunod ay magkalimot sa pagsunod nining atong tulumanon. Tungod ni ana, panalanginan gyud mong tanan sa Dios ug sa inyong pagsir ang inyong kahago di gyud mo labay kawang kay matag usa ka nato gantihan gayud sa Dios sumala sa atong iyang pagbuhat sa iyang kabubuton. Amen. So hangtod sa sunod, we love you all and God bless us all. Hallelujah. Shalom. Shalom.